Hi guys, namilas ate, nagdungag mig saging. Ang snack mi. Guys, kay karon pa mi kakagsaging, yarang lami ah. Yami do na si kay ingat si. Narabate. Yummy. Hinga ni rami dari probinsya guys, saging. Ay, dazuk. Oh, dajuk dari mong di Paris. Ya guys. Ya guys, ang lami ah dagkura bazid. Miya ka jo guys, ngantanin jo. Gino nang gagmay ako ning dako. Lagi na maklong dazuk pa niya. Dahil natin. Mga ting saging. Dahil ka na. Sige, dagko. Saan ka na? Utangan na biyan ako nagmuyaw kahos. Ngayon, mong balik sa queen, dazuk queen. Muna balik guys. Na ako sideline balik za dajuk. Palit na mo tag kuan ra tag 130 ag Muna yung dala? pilya. Di, wa sila magdala kaya ano ko. Na may dajuk nila sa ate. Kasi kani ako na ning gibutang ang kuan. Bye. Abi na hagwa sila dajuk si ate, dani chat man na sa ate nga anak ko nung. Nanay luyang kahos. Sila ko na. Dana guys, saging grabe lamiya. Uy, busog ka ado. Tuwag to na bilin. Kaon Kim, yummy yummy. Wow, yummy yummy. Buho na sinda. Agtundan makatabaw. Magkanidi no. Daya ugma manam. Okay, nam ta ugma ha. Ani isumpara ning vlogger guys. Ka ugma. Sila ate amang kauban. Tubuan ba? Tisog ba dito dito, tisog ba? Ito ba isas ba, buhok? Ha? Namay ko Gikapoy ka. Uy, inuong gikapoy aga may budget eh. Laho ka sa. Wan buwa man nagikapoy gini, tanon ang mga istorya. Lagi intan ko nung sisa. Sabi ko na ni sticker. Nagkuan na, nagtato-tato. Pastilan, mazihan eh. Adik na siguro na Behara mag imong tato nga lamiin. Chos Ginoo, dinay mga iris ra pa ni sa guys. Natatagad wa na nga iris na. Kan sa tanin zog dazok. Hindi mo kailangan kita rin ko ano. Yes, lamiin na ba dyan tuti? Iwan naman god. Hindi ka man dito sa ano. Lamiin. Alam ko man. Nga guys, kita-kita ra ta. Kita-kita ta tuskuan inahagan. Ako siya tanda. A few moments later. Guys, naka-ready na kamong pangdadun. Ya. Ihaw ng papagabril ang manok. Yan na guys, andam na namang amaring dadun kare. May isog barad to. Tapos amang giingan nga maligo mi. Tapos inahagan cave. Tapos lashinda. So katong mga gusto makaligo dadto. Para to guys. Barato raman nagisang entrance. O kay bag. Das na nga katong papangaligo na mo guys. Katong dadto ko na pa picture. Tapos sud sa langob. Wa mi entrance dadto. Wa mi ka entrance kay baw. Libre pa siguro to datong panahon na guys. Karon mo ato mi karon mazulangan tagwa pa entrance. Mani amang isog barat to guys ya. Dapat may bawon nga bulanghoy. Na guys, nagdangag pundog bulanghoy sa papagabril kay mo ibawon di ah. Wow, yam lami akazo guys. Lami kazo, lami ni kazo ipare sa sinugba guys. Kanina sinugba nga chicken, manok Bisaya man to sa guys. Kana. Wow, lami kazo. Nag-ready na mi daan guys. Guys, kita-kita rata dito guys. Nag-abot na mo. Kaya amo panggihuwat sila sa ate dari. Nag-abot nila. Larga na mi dadzon. Kaya naka-ready naman eh. Tagsugba lang. Naka-ready na pag among bulanghoy dito. Luto na. Kita-kits rata dito. Guys, nagbiko po si Papa Gabriel. Wow, lamias biko guys. Kugihan sinis Papa Zid. Sana all. Lamias biko guys. Naglatik pa di ay, di pa nabiko. Latik na guys na darag among butang nga biko. Gidang aga na mo dia. Manggihaon kaya magitakangan datog din ang agay sa kaldero na mo. Darang among pilit. Gaday. Yeah. Guys, kay namdam mo sa mga saging nga katong tuba dito spikas. Tanawa. Hinog na guys. Sana all. Ito. Na guys ya. Hinog na. Yummy yummy. Pero di na naskim makakain kay tubawon siya. Uy, shush. Nampagkrapin tikchihang amang dalaga. Uy, nakalagi ng but-but, Kim. Uy, shush. Tabang but-but, guys. Arang nakaa. Halal. Tabang. Nakalagi na. Mag-tiktok ka. Pailis siya nga na, guys. Mag-tiktok ko no siya. Asa ka. Tangi. Ano yung daga nagkagwang. Ay, asya na ba ka? Guys, napaabot pa nila sa ate. Hindi nagbiko pa mi. Guys, nagandam ko ba nanan kay umasubra aglatik kadto. Amang isa diri. Kay man taslaan og bulanghoy. Ay, siya ka mga TikToker Kim.
Kim Kim. Kudahan. Abangin ninyo ijang kuan sa TikTok guys. Kay gamanan na mga ijang TikTok nga. Ijang TikTokanan. Yan na. Kay magsige ko ng jag TikTok. Kung saan rin yung hanitin ng mga ijang musayaw. Lupig mas mama. Bibi no. Kesa, Atin ka. sus, lupig ko nun sa ijang atinika. Usi na. Ha? Utan ka wa usi. Usi? Si Kusi, usi ko no. Alibang ka. Nalibang nangiti. Libang nangiti. Iti usi. Ayaw daluan. Lagi, kuya. Panaya. Yan nagamang latik, guys. Naghaon mi daan og ang mga tuslian sa ulanghoy. Wow, lamia uy. Ay, lunod ng pilit, guys. Wow, lamia uy. Sana all. Guys. Wow. Naman na sila. Diyan. Hindi mo tabilit. Ito ni nga haluon, guys. Kaya ruma prepare na ning atong biko. Kaya ito ni nga lami man ni sa kaan kaunang na to, guys. Labi na kay bugnaw. Bugnaw na to mo ni simi na mo karon. Kamao dyan is papa mo biko, guys. Si kuya. Saan na ya? Bulang hoy magitas las koan? Latik? Lami iya? Wow, unsa na kumukaan na to, guys. Sinigabot na mo. Kaya mazo nang ketas na karon daghantag makaon. Sama ni. Oy, grabe isang bot-bot, guys. Nahurot naman. Ay, kik. Hindi na ka. Hindi na ko nadadari kasi napahak naman ay buhuan ng Kim-Kim. Wow. Lami iya? Naintan man. Init maglatik. Kumbati ya. Kaya lami na. Wow, lami oy. Kari mo irang lami guys. Sana all. So, na mas baunanan kaya aron maka-prepare na rin daan ng among mga dadunan. Kaya mo ato na may karon tataod ng gabot nila sa ati. Ay, lami na nakaso dito kan ang ron. Ha? Aglatik? Lami aso ko nung guys. Ang kuya. Dana guys, agbiko. Wow, lami ha? Lami? Pagod. Napagod. Latik na, latik. Hindi napagod, latik na. Pagod oh. Napagod? Lami na, latik. Ano man ngup mas bugan. Pagod. Murag pagod pero isa ng latik. Kinugay man na bi. Di pa kamang bulanghoy guys. Wow, kalami na lang jud. Ready na po namang luto. Ya guys, latik. Mao ni among iparis dares bulanghoy na guys. Kim, naunsa naman na Kim? Nuuko, nanilok man si Jadari guys. Hala, ginuuko yung bataan eh. Ayaw na na. Ayaw na na. Napagamay oh. Napay gamay. Ginuuko guys. Napalagi ko na gamay. Naunsa naman na daghan naman kaguling. Ginuuko. Pastilan, naunsa naman na bibi ko. Ato. Ha? Abot nata ato. Asa? Ato. Ginuuko guys, nanilok og latik. To among latik dadto bibi. Katura ka. Ta. Ayaw na na. Ginuuko naong naunsa na ni. Pagamay oh. Napay gamay. Guys, di man kasi patuo kay napalagi ko noy gamay. Ginoo ko. Chus, nabangan lami be. Oh, yummy yummy. Namusmus ka. Namusmus na gazag imong naong mura na kagikuan. Iring. Guys, abot na bida sinahagan, guys. Wow, hamo patanawan dari. Mapa yung pag-abot. Happy Father's Day sa tanang tatay diha. Happy Father's Day ni Tatay Ariston, ug sa ang Tatay Felix. Ni Father Dear, di as Father Dear. Nagsugba guys. Sugba sila bangus. Ano pa yung pag-abot guys, ya. Kari naman midas ng agi. Alam mo patanaw ko tro. Guys, nag-andam na sila subaanan. Nagsugba na das bangus diya. Guys, wow, walang naka-view. Des pang arena mo guys, kaya di pa maniingan ni. Karon arang ng tinawa See? Now guys, sa nakatinaw ka azo. Wow. Sa nagagasanan to. Agas-agas na. Sana all. Masugan kay gamay rag tao. Di jud parehadas nangagis pangari na mga grabe tao na tong naghana. Na message dari guys kay umuapaw nagtubig day agasanan ya. Day agasanan padung sa datos basakan guys. Na mga tubiga. Grabe uy, sana all. Tanaw to guys. Walang ka nice ka adyo. Relax, maka-relax na rin guys. Inahagan. Sana all, grabe
Tara guys, ang mga bangus ipang putos og dahon o di mo pagod. Tigdibaan. May manok, may baboy, may bangus, asa ka kompleto. Hugasan ni kuan. Pinja, ngayon. Panit. Uy, ito na may nanganga. Nanganga gitsun guys ya. Saging. Ano guys, hapit na maluto guys ya. Hapit na maluto. Guys, mga anak tanin dyan, niudto na mi. Kim, pili na Kim. Wow, lumiya oy. Ha? Ay, baboy. Ah, kana litson. Wow, litson. Dana guys, nga anta guys. Kana lami na. Daning apas guys, di ah. Daning apas, hindi boy. Wala, musawam na po na hindi boy na to guys. Mag-ukoy-ukoy na po na to mga kon. Uko tay, ang sayo mo dato tamur lawas sa puti. Ma. Mga tanin dyan guys. Kana nakaputi na langoy. Kana nakaputi ay naglangoy. Sige naman na. Ay guys, maligo na mi guys. Doon, nag-iig na skin Kim. Nilabaw na yung panty Kim. Yay! Yay! Hinay Kim, kaya slide ka ha? Hinay, kaya slide ka. Wow! Di na guys, ang kaliguanan niya. Manay magkaliguan das na ngagi. Hala, naka-nice kazo. Parang kalaang brabada ni Kim, ha? Naman yung hugaw man ko ng skin Kim. Okay naman, good kaya natin aw. Di naman sa guys, nag-agas ko ah. Agas-agas si Jada to. Gikas langob. Gikas langob na naag tubig. Wala. Ha? Hindi ka maligo kay? Nay? Hala. Guys, mga ligo na mi guys. Yay! Yay! Unsa ka slide unsa ka ginuo ko. Ligo na mi dali da. Lati. Yay! Wow, very nice kaso guys. Tamo guys ha. Nay hagbang ag tubig dapi padawsusan na gyud sa padawsos. Lagubo dito inig amo. Bundak kaw inig. Na sige na, ligo na na. Yay! Dato mi guys to ha, dato mi ron patangad-tangad mi dato guys. Ala, sana all. Kim. Ala, maigog kamera ng ate. Grabe guys, ang mga chikiting. Sam. Tinawa ka dyan guys. Chuf. Nuko, silan. Naol. Sugsugon din dyan sa timi. Sugsugon ni dyan. Ala, ganahan ka ba? Ganahan ka? Ato ka nga rin kailang. Ato ka. Tapos kuya guys to. Iliya ha. Kumbati ya. Wala, kabo-kabo na mas Kim. Tinaw guys na. Nakakadug ko an space. Nakakadug space there guys. Sa way entrance. Nakakadug sa space guys to. Nakakadug sa space dito to nakakadug space na. Kapod. Ana ras Kim guys, kailangan man dato, di man sa pwede mo aturan to kumunlod. Ha? Ha? Ayaw dato ka malumus ka ha. Yehe. Guys, manguli na mi kay hapon na. Nabuhong naman may bubog saudari. Bye guys. See you tomorrow sa mga another videos.